This is truly a historic moment. When something is meant to be, the right people are put together at the right time for the right reason. Paradise just got nearer. Kay mas sayon ug mas dali na ang pagbiyahe padung sa matahom nga isla sa Bantayan, karon nga natuman na ang dugay ra nga gidamgo nga Bantayan Island Airport. Niadtong Nobyembre 27, ang 50-seater Fokker commercial airplane ang nitugpa sa Bantayan Island Airport isip ti mailhan nga ang isla andam na nga modawat og turista pinaagi sa ilang airport. Gisugat og water cannon salute ang maong inaugural flight nga nagkarga sa mga dinapit nga mga bisita. Apil na si Presidential Spokesperson Harry Roque ug mga kandidata sa Miss Universe Philippines 2020. Laing duha ka 30-seater airplane ang nitugpa dala ang mga miyembro sa media, Cebuano bloggers ug mga social media influencers nga mosalmot sa mini Suroy-Suroy, Santa Fe, Madridejos ug Bantayan Escapade. Kaniadtong 1989, ang probinsya sa Sugbo pinaagi ni kanhi Gobernador Lito Osmeña nipalit og 33 ka mga lote nga himuon isip runway sa Santa Fe Airport ug karon human sa pila ka tuig natuman na gyud kini. Gikalipay kini sa tulo ka mayor sa Bantayan kay kun kaniadto 5 ka oras ang pagbiyahe gikan sa syudad padung sa isla lakip na ang biyahe sa bus ug sa ferry apan karon kapin 20 minutos na lang ang biyahe pinaagi sa airport. Mas dali ang pagbiyahe ug mas daghan na unyang mga turista ang maingganyo nga mobisita. And it's really one of the most memorable experience since this is my first time to ever really fly after the lockdown. So it's really exciting. And of all places, Bantayan Island is one of my favorite go-to. So it's nice to know that it's now accessible and easier to come. I will just clarify, di pa tamo open in December. No? In fact, this is not a soft opening. But what we're trying to do is promote travel and the new tourism normal. So we are still in the middle of a pandemic. We know that people are still hesitant to travel, and we want to market and promote during that time. No? Now, when the time comes for them to travel, on top of their mind is Bantayan and Cebu. And so, atong opening ani wa pa na schedule. Panahuman sad ang project completely. We're about 90% completion, but rest assured, no, by December humanan na ni imong project. But the opening we will still schedule that. Sa iyang bahin, si Secretary Roque gi-congratulate ang probinsya sa Sugbo sa dako nga milestone nga nakabot niini. Nagagalak po ako sa mga proyekto ng ating governor dahil importante po ang turismo, lalong-lalo na ngayong patapos na po ang pandemya. Napakadami pong nawalan ng trabaho, napakadaming nagugutom ngayon, at ang susi po para makabangon muli ay ang turismo dahil natural na maganda ang Cebu at ang Bantayan. Ang Bantayan Island Airport dili lang usa ka paagi aron mas mapadali ang paghatag sa serbisyo o pagbiyahe sa mga katawhan padung dinhi sa isla sa Bantayan. Apan usa sab kini ka economic driver kay pinaagi niini mas madasig ang mga turista nga moanhi dinhi sa isla kay mas dali na ang pag-anhi pinaagi sa maong airport. Gikan dinhi sa lungsod sa Santa Fe, kini si Paula Mendoza.